Sa Valencia City, Bukidnon, padayon ang pag-aghat sa LGU sa tanang residente sa syudad nga magpabakuna na kay mas gipasayo na ang proseso niini. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Isa sa mga ginatanaw nga rason sa syudad sa Valencia sa Bukidnon, ang daghang rekisitos nga ipakita ay mabakunahan nga miresulta sa hinay nga vaccination rollout. Kung kaniadto, kinahanglan pa nga magkuha og mga sertifikasyon gikan sa barangay, medical certificate alang sa kategory A4 o certificate of indigency kung ubos sa kategory A5 ug maghuwat una sa schedule matag kategory. Karon, mamahimong isa ka valid ID na lang ang ipakita sa mega vaccination site sa syudad aron mabakunahan. Gidungog po sa DOH to tong medyo nasukot na gamay nga palisod-lisod bitaw ang mga katawhan atong mga requirements, certificates ug usa pa o mo na nga karon ang atong gihangyo sa DOH is valid ID is enough for identification naman sa identity. Ayaw na pangitayag mga unsa pa na mga requirements din na unsa-unsa pa. Kaya atong purpose is to let our people be vaccinated. 18 years old pataas, ubos sa bisan unsa nga kategory, mamahimo nang magpabakuna o magdala lang og usa ka valid ID nga adunay nakabutang nga birth date. Gihimo kini sa Valencia City LGU aron mas maaghat pa ang mga residente nga magpabakuna na karon nga mas dali na lang ang proseso. Sa karon, anaa pa lamang sa 47,950 ang nabakunahan sa syudad. 32,808 ang naturukan sa first dose o 15,142 ang nakakumpleto na sa second dose. Aduna sab mensahe ang syudad sa mga dili magpabakuna tungod matud pa mituo sa mga alternatibong tambal batok COVID-19. Nagapamaligya o mga tambal sa inincheck. Naglukon mo pa-vaccine para mamalit mo sa ilang baligya. Kung magtinga mo, kining mga tawhana, igo lang magpitok-pitok ang mata, dili ni mutabang sa inyo ha. Hindi naman tutulong sa inyo eh. Pag kayo naghihingalo, ang gobyerno din ang guguluhin ninyo at hihingan nyo ng tulong. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.